Ang disgrasya kalit nga mahitabo, dili na to mahibawan sama sa usa ka kawatan. Aniya ata karon sa Tinubdan Falls, Barangay Tabili, Katmon, Cebu. Kining mugna sa kinaiyahan nga atong nakita, paraiso ang katahom nga atong masudong. Apan sa likod ni ining makatintal nga kaanyag, adunay trahedya nga mahitabo nga way bisan kinsang makatag-an og kanus-a. Sa among pagsumuok dinhi, hagipot dili masud og sakyanan, lisod ang agianan og usa kini ka liblib nga lugar. Alas 3 sa hapon ni abot ang among team sa lungsod sa Katmon, Cebu. Wa mi naglangay tungod kay nagbudget sa oras, largo ang among destinasyon sa Tinubdan Spring Water. Amo ding naobserbaran nga kining maong lugar gibakante o giabandona. Kusog ang dagayday sa tubig, dangog o gilumot na ang mga bato. Nagpabilin ang kaanindot ug ang hulagway sa kinaiyahan, samtang kami nagsugod na og kuha og video footage. Sibati kami kakulba og nang limbaw tang among balhibo. Wa ko magsaba sa akong mga kauban o unsay naa sa akong nahuna. Padayon ang among pagkuha og video footage, saksi ning maong lugar sa trahedya ug bangungot nga nahitabo niadtong September 26, tuig 2021. Aron atong masabtan, mao kini ang nahitabo. Usa ka trahedya nga nahitabo, kalit daw sama sa usa ka kawatan. Kining video nga atong nakita, aktual kini nga kuha niadtong September 26, tuig 2021. Daghan ang nangaligo tungod kay liwas kini sa fiesta sa Barangay Tabili ning maong lugar. Tinubdan Falls, Katmon, Cebu. Samtang nalingaw ang tanan sa kabugnaw sa tubig, nasurpresa ang tanan ug wa sila makapangandam. Na may nakadagan pud ni are. Nga Naay wala ma-apil. Amoy nakataho dinhi nga tuay na nga ano dito. Bulog sa kusog nga ragasa nga tubig gikan sa kabukiran. Trahedya nga tulo ka kinabuhi ang nakalas. Ang kasadya sa pagpangaligo ni adtong adlaw, gipulihan og bangungot nga kalbaryo sa kagulanan. Katong taga nagdunod-dunod kay kahoy katong nagkapit kay si bataw. Oh, Tagamuha to nangaligo sa to sila nga. sila mo'y nasalbar. Wala gito makuha nila. wala katong gilagi dunulan nga. Katong usa nga laki nagtung Ana day sila luwason unta. Kay naas bato nakapatong. oh nagigdunulan nila Kahoy. Kahoy. Sa open space wa man Bali. Agoy. Tulusag ang pisi. Sa to pa ang namatay tanan Tulo. tulo. Usa ka laki, duha ka babae ang anak to ug inahan. Susugod itong hitabo Peligro man. Peligro siya tinulang. Miller na. Kaliwat na ito niya itong laki. Tulo. Puro na bangalan to sila. Dito na abot. Dito na sa- Uy, Tuna sa ang babata ra mo dias duyan. duyan na din duyan dia. Di dati ri. Kana agyanan ba? Nasabod. Oh, sa hot spring. Oh, sunod ani. Wala, nay isoy. Oh, tong sida. Duyan na diha.